Dili mo minus 30 ka mga pamilya ang nawadaan silang Pinoy-anan human maugdaw sa sunog sa ang 20 ka mga panimahay sa Purok-Lunok, Barangay Hunog, Dakbayan sa Dumaguete sa Negros Oriental. Samtang adunay igong pundo sa food packs ang DSWD alang sa mga biktima sa sunog kung makinahanglan sila sa ilang pag-abag. Si Faye Marie Dumabok sa report. Sa video nga kuha ni Angel May Llorente, makita ang pagulbo sa itom nga asugikan sa mga balay nga nasunog. Nakuha usabang mga mulupyo nga nagtinabangay pagpaong sa kayo nga milamoy sa kabalayan. Apan pipila lang ka minutos dali kayong gilamoy ang 20 ka mga balay nga hinimo lang sa mga light materials. Napuggan usab sa mga tao ang pagtabok sa kayo sa kasikbit nga mga dapit. Gibanabana sa kabumbiruhan nga moabot sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Wayo say kinabuhi nga nakalas. Mato DFO1 Emmanuel Cortel, arson investigator, nga usa sa ilang gisusi karon nga jumper mo hinungdan sa sunog. Apan matod ni Purok-Lunok Chairman Franklin Tanilon nga way migamit og jumper sa ilang dapit. Source or cause ng sunog, pero ang na-determine natin is ang origin ng sunog. Kalitra man og gulbo. Ya, di naman namo masulod kay ang mga kalabanan sa mga balay diri mga light materials manggudra. Usa ka mulupyo nakabantay kun asa nagsugod ang sunog, apan gi makakinising tungdan nga sa iyang balay nagsugod ang kayo. Hangyo ko mayor nga kinahanglan ila yan naming i-relocate sir kay dugan na kaayo mi pila na mi katuig diri. Wala ko kay balo sir kay katulog man kaming tulog uban sa akong apo. Nya gipukaw na malaman ko sa akong pag-umangkon nga tapad sa akong balay nga naay sunog. Ang 30 ka pamilya kabahin sa kapin sa usa ka gatos ka biktima sa bagyong Sendong nga nagpaabot pang mabalhin sa relocation site nga gisaad kanila sa kagamhanan. Samtang andam ang DSWD-7 nga muabag silang rehabilitation apan gikinahanglan ang proposal nga magikan sa Dakbayan sa Dumaguete. Mangayo sila og atop sa kulin mo nang inikwanta sa atong barangay treasurer nga mo-purchase og duha ka rolyo nga sa kulin og PC para mag-initial sila og dili man sila mo agto dito sa atong kuan. Evacuation center. Padala og request niya ang kuan ana kay ilista ba dapat pagsabit mo na sa og list kung kinsa ilang hatagan. So naaraman tay kuan, naman mi warehouse sa kuan kung mag-request sila, naman mi SWAT office sa Negros. Oba ni Rod Prado. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.